Uy, bes. Oy, Tipin. Unya, kumusta naman? Ay, kanang kuan bes, kanang ay mura man gihapon, gakalisod ra gihapon. Mao ba? Unya karon, asa naman ang kwarta? Matay. Bes, wala pa gyud koy kwarta ron, bes. Unsay wala? Na ako'y nadunggan nga bago kang nakadawat og alote. Mang awi. Matay, bes, nakadawat lagi kog alote, bes. Pero unsaon man puning gibayad man po na ako sa akong mga utang. Gipang bayad anang mga utang. Nganong wala man ko kadawat? Nang utangan man ka. Kanang ba nimong gipang utangan imong gipang baryan? Unya ako dili. Sumay pigpig. Dili kay nahitabo magong karon pagig ka nakapaningil, bes. So ako pa din ning sala ron Tipin nang naulay kong paningil nimo. Dili biya, bes. Pero unsaon man gini nang nahutda naman gid kog kwarta. Ay litsi man ni Pin. Oy, dili gyud na mahimo Pin. Kinahanglan gyud ko ng kwarta nimo, kinahanglan ako makuha na nimong utang. Matay, bes. Lugson gyud og wala koy kwarta. Kabalo ka nga wala gi koy trabaho. Gaalagad ako ana kong aluti nga madawat binulan. Muna ay problema nimo Tipin kay tapulan kay kang dako. Wala jud laman ka makahunahunag pangitag trabaho? Katrabahoon magid unta ko, bes. Pero unsaon magin nang wala magitawong mo dool na ako aron magpatrabaho. Ay naman galing ka Tipin. Kanusa man pud intawon ka nakadungog o kanang trabaho mo'y mangita nimo. Pangitag trabaho, ayan ang trabaho pa pangitaan nimo. Naunsa man intawon ka? Lihok. Asay mas maayo, bes, og pasudon lamang ko na imong trabaho. Por Diyos por santo ka Tipin. Unsa pong posisyon na sa trabaho ako ikahatag nimo Roy? Bisag unsa, bes, basta makabayad lang ko sa imong utang. Unsa pong posisyon na ako ikahatag nimo 69? Aw, 70 lamang aron dili kiran. Jesus ko Ginoo nimo Tipin. Ug ako manggaling muher nimo magaduha-duha ko. Dili ka bagay isulod og landahan. Maman pud isulod og landahan. Kay mag-1v1, bugaan ay tagbalayag utot. Balik ka, bes. Tinarong na ako, Basta Tipin, kinahanglan jud bayaran ko nimo na imong utang. Nanunsaon man ning wala man koy kwarta. Ay dili gyud Tipin, dili gyud na mahimo. Dili gyud ko muhawahan o dili ka makabayad na imong utang bisag kuan. Pwede naman ay mo nagditahan god bisag ginagmay unaunahan nimo. Matay, maobligar gud ko ani og data. Kinahanglan. Bisag gamay at least makuha-kuhaan. Matay, kapuya kay nimo, bes. Dara. Unsa man ni Tipin? Data. 10 pesos? Ay naman, may di po lamang na makuha na akong utang bis nimo. Wa ka gabay sa 10,000 nimong utang 10 pesos imong idata? Wa ka labig tikon? At least lamang makuha na akong kuan mo gamay-gamay na lamang akong utang nimo. Dili Tipin, dili gyud ko mudawat ana. Insulto kay nako na. Kinahanglan mo basag-basag ako dakunta ana. Kani lamang, bes. Ako lang last kwarta nang lamang na ako ni bes. Pasayloag lamang ko, mo lamang na. 30 pesos? Mo na ni kinadakan nimo? Wala nagilain, bes. Dili gyud Tipin, dili gyud ko mosugutan, dili ko muuli og dili ni madugangan. Gusto ko madugangan po na yung kantidara gituo ko. Matay po noon ka. Nahala. Wala ta sa lamang ko kay basig na ko'y madala. Kinahanglan yun. Kay dili magpulos imong 30 pesos, Tipin. Narabi. Unsa man na, Tipin? Lubi og saging. Usaon man na nako, lupa ko nako na. Ay ikaw be bahala basta dugang-dugang nako ning 30 nga data nako. Sus ko Ginoo na nga unsa naman inoon mo ay. Og dili mga manok, saging ug lubi. Ginoo ko saan man itawo nako na. Mura kog pare ng inyong gihalaran ana ng simbahan. Dili. Ano sa ano ko nako nang wala nagitong kwarta. Hindi na magapulos, Tipin. Kwarta na inyong giulog nako. Kwarta mo lang ayo ko kuligin yung anang mga mananapa. Wala ta po lamang ni bes. Dili ko masugutan na, Tipin. Dili ko. Wala nagikuilain bes kanira gyud. Ginoo, ang mga langit ning mga tao karon. Ngano man yung tao ka naman yung iuli na ako pag human mo na akong pahol mo kong kwarta. Aron ko kasi wala mo na ulam na ako og lubi, saging og manok. Pero mo na yung ipanguli na ako. Dili, yung ko ana makadawat Tipin. Wala po lamang ni bes. Wala nang manok. Sunuan ng manok. Ginoo, nangausra na yung kwitada. Na, Dugang-dugang yan. kwarta akong gikinahanglan unta. Sige na bes. Wala ta po lamang ni kay. Tina, nala, wala namang ito'y may imo ana. Kuwaran je. Ay nang gid akong last ikahatag ninyo. Tungkol kwarta. Ay go boss. Mandala na, otro po ka. Na, tala, ngati ka. Kuwarin na me. Salamat bes. Pagdali ko diyo, pagdali na ikaw at tuluan.